Hello guys, part 2 na niyo guys. Subscribe, like, and share lang. Part 2 na niyo guys. Hindi ko anggap sa ilan dahil ay nagsyapo ng gudla. Sa ito'y balita ganina mang nalaan. Nakulatahan. Nalaan siya? Yung ganina mong tag. Pupo dito silang barangay. Ako Ang barangay, nangupo ba ni Tago? Sumo na Ano si? Pupo ba hubo? Ito sa to. Dito sa... Kaya, di, kulata pagkana. Kung ikaw man na yun eh. Tabangan na. Pupo, nagupo-hupo. Kabalo ka sa mga tao ron, murag. Magkansa na mga tao ron kay Wala ba kayo mga tao? Uso man sa Igmag man mga tao ron. Sa Pupo kawan-kawan. ka diya, nalibang radi ka. Panig nalibang rin dito. Yan sana, aligyan mo tingog. Oh. ulo ko to, nalibang ka. Abo na labayon. Diyan, di kamang juga, di kamang. Aturan di kamang na. Punalan. Ano sa ganina? Mga radyo, mga Ay balita. naalaan. Pupo, magod hubo. Bugbog. Nagabasa gyapon ka bang? Ha? Nagabasa gyapon ka? Ako ang gabi. Kamundang. Go na ni. Kamundang okay, gaspang kayo ba? Ano, dogay pa mga epekto ano eh. Okay na. Hingnan ako. Ah, Ay, habitaw ka. na mabait. Sakitan mo. Ano sa mo, gaspang kayo. Gaya na ko na humana to ganina. Kadali lang, kadali lang. Uy, ay. Anong sakit? Sakitan niya. Mild stroke. Ano stroke rin siya? Eh, ngulig ka na, para ba yung nagsunod? Oh, ginanan yun ako nga. May tag wala ah. Nakadoon mo kung naa. Matan araw may nagsunod. Pero why nagsunod? Dili ko mo reklamo nga. Alag madugay. Madugay ta kay wa man nagsunod. Uy, na may nagpabuk. Dahil ito kami. Mo kamo. Ina kay para ba nagsunod niya. Sa rato nga, Raya. Ang Ang stroke niya. igo niya is wala. Mura sa kon, blanket. Dugay sa mo tubag. Murag loading, maluding. Kasi di ka daw mapikas. Ah. Pito ka po yung anak, isa rin yung gidala niya, lagi pa dyan. Wala mo ko daw na trabaho tanan. Ang pito na ang trabaho. Pati itong nag-uban, apoy trabaho. Nindot, no? Buwang na day. Akong mama yun, baka gusto na mo balik din sa inyo. Niya, Nakauyon doon sa inyo hinulog. nahilot na rin ako. Oo. Silang gab. Ha? Silang gab yung tulad. Amo, Dapat ito gikan gab na. Oo. limtanon mong kay Kugod. Kaya tinitiguang na bitaw tapos na. Kadagyan na sila sa customer. Kapoy, memorize. Ay, mga na. Boss, balik ko. Kapoy ko na huna. Boss, ako, mahilot lang ko. Og laing mo niya. Ingon yun siya mga nahan. Amo ingon ko ato ro na pahilot ko diri malipay ko. Gusto mo sa lahi mo pahilot. Katang ka na mga masad-masad siya na ko dito tag. Buhay ka na nahiling. Sakit daw. Ha? Di, sakit man ko siya kung na-diferensya. Mo gid na yun. May sakit. Abang mo tanan. Walay sakit gab niya, di po maayo. Pili ka. Walay Walay sakit nga, sakit yan. gabay-bayad ka, di maayo. O Ingko ako, hilot talaga sakit niya nga ako. maayo. Masakitan ka, di ko wala. Spa. Oy, wala. Yung ano man ang uban, matuog man dire. Katulog Kung may mo. yung kag sakit akong hilot, ganong uban mo, di man mo react. Doon sa to, ba na kay diferensya? Ano na siya? Okay, sakit. Nano kay nadungog ba nga dito manghilot ko kay may mo hilot mo sakit lang. Wala sila. Karon ko ko dili mo nahangad na ata. Ano, kadawa pa. Di ba pa ba? Ito na sundan. Kung may gunahanan nga, kaupat ka. Sakitan nga punta dan. Namay Namay diferensya. diferensya. Balik. Huwag ko na. Sakit ay sakit siya. Sa una mo. Ato Ang pil mo nun, ang masok ko kung di mo magpahilot dire. Ang kwarta, Wala mo mag-kundinar na kung ulo at gusto kong balik mo sa pahilot. Di mo ka kaminom. Wala na kayo. Wala ka incho na kayo. Dubi, yun ang mga renders. Ha? Inom ko oy. Wala. Sa kalimot ha, nadre ang inom, sigarilog inom, nadre soft drinks, kape, juice. Drinks kape lang ana. Ayaw, dia speaker. Sira na, pitay manghihilot. Otro pong manghihilot, may nopog soft drinks, hala, dahil ka na tanin.
bayad. Dahil lang iya, dahil lang. Naparabay nagsunod, ma'am. Kung mo ito, kadali lang. Daghang mga istasyon yung ununganan ni. Non-stop yan nga bus ni. Nabati niya itong sa stroke niya na side yun. Oo, pati niya eh. Ano ba? Kung pa nanda, di sakitan. Ako na hikap, di pa ka masakitan. Kung ba nabigyan ako mati sa uban? Mati ka. Hoy, kira mo ko. Ano kayo concern? Ay! Pwede ako sa... Ito lang hilot ni mama di ay. Tanawa ng kanyang kulo, trabaho. Ron, ikaw na maghilot ni mama. Ngayon, manok yapon. Ah, Magdali ko, manok, itlog. Wala gidali, no? Anay sabaw mga isda. Ano ito ko sa sabaw. Basta, Alam mo yung magutong sabaw niya na ibulan. Ako kinanan naman ko tulo ka bulan ako si gulay isda awa na. di, lahi po resistensya ang gulay. Hindi mo yung analyze on, lupig din ng mga humba, mga manok sa resistensya. Yan na ganitong doktor nga. Kung dili ka nag-vitamin C daw, basta lang daw naka-prutas ka o naka-ano, gulay, mas doble pa daw na. Bisan pag di daw ka nag-vitamin C. Di ba magpuprutas? Ano pang uban doktor, yaw, ngal-ngal lang sige prutas, yung namin ikapalit dok. May man nag-iingon mo, katong may income nga dako. Paliton, magaling ka mo. Yan ikaw mong kay balay. Hindi mo kaon, grabe. Ako ana. Umian lagi kuan lagi alam ina kay ikaw ang malami ba bro. Bugag niya mong ubo. Dahil abisa to. Muna na plima ha. Gawa sa primo. Batang tisyo Ang pagdili. na. Humok naman. Muna mong gusto nga wala, ang plima gahit mo kayo. Karon no, di kalkag na, mabalaan na mo. Nagastiman mi kanang ana rin daw. Adi lang na. Pag inhil og tawman. Ya da pula na po kayo, lagot. Mana man yung ubong nga, boss, di ko magawas ang kan. Ah, gawas na. Sa ako lang sa tunlon, unya na lang ko na. Importante boss, magawas na. Tunlon lang sa. Pag sige, ubo ni mo nga magawas, ang tunurot na. So, wala na. Iurot, klima pa mong guna, iurot yun ba? Dugay na ayo. Ah, Eh, kung ay. ah. Ano ka bo? Sila? Oh, dad na si ate. What? Duha? Tolo. Grabe po ni kagaspang. Ay pa ah. So may masa sa ulit. Dugay kay balot-balot. Yan. Ano ang ano to? Kapalit. Muna pas mo. Muna pas mo. Anto mo grano na. Anto magawas sa mga ugat. Okay, pag dili tingay. Ayun taon. Hindi ko kabot na 120. Layo kaya. Ini ang ako, gano'n ko na siya go, gaya masa ka man ba? Mga masa lang yun, tapwera lang yun kung naabong kas kanal. Naugon Pero kung abog lang hugaw, hindi rin ko na trapo. papo ta uga. Kaya ka nang maligam-gam nga tubig ya. Ay, mag-graphic pass mo na. Grabe. Ano ka? Ako. Makadungog mamuoy. Gamit lang mo init-init. Niiumol. Nalabi mag-umol mo isa ka oras, alami kayo. Ay, dili pa ka nang itrapo. Nang trapo. Kung basaon yung trapo din, pwede. Tawel lang ba? Uga lang. Uga lang yan. Uga rin. Charot. Ang sarap ka. Agad. Sakit ka na eh. Masakit. Ano lang nila. Ano, sakit na eh. Oo, kana. Correct. Pas mo ka na. Pero nag-combination siya, nag-mix mo siya. Dali mo siya arthritis mo na siya ano. Ba't ang yung trade sa siya? Itlog manok mo na siya. Ano ba? Itlog, manok, balot, basta mga hayop na HTL. Ano itlog? Ano man, hayop naman na. Itlog na siya. Ito, pag itong tagabuntag, Pero wala, may mapod. tagauling, Buboil mo ba yung maubo po na itlog man na. exercise lagi? Mo na inungdan nga magkarayo arthritis ang tao. Hindi naman loob. Ang lamang loob kani. Yan eh. Arthritis kani. Mga lukon-lukunan, mga piko-piko. Aba, Sakit na diya, kasi yung gagawin, soft drink. wala na kayo. Huwag yun na isa nga akong ginabalik-balik sa customer. Kana kang doon magbasa.
Basa kita. Number 1 pinakakuyaw ginapagkabot sa panahon. Mo'y perminti ano, Ha? magkuan mo. Oh, ginahalos din mo tanong mo sa video. Pas mo halos pas mo ano man. Ano ko Masa so man. gini ko kaduha may maligo or katulo or pag maglaba maligo ano ba? Wana. Ana jud, naglaba ko ato. Aya ko nang laba. Aya ko Kaya naligo. pag maglaba. Naglaba ko. Maligo. Oh. Dili pwede na. Ligo na. Ligo sa ka. Ayaw mo laba. Nakasaban Nakago, ko biyak ka, no? Nakasaban ko mama no. Masa rin ka? Laban man nak siya bitay tura ko kikan. Ang tirawan ako sa garang kani. Ligo na. Napag-abot panahon okay oy. Ano mo taas ang edad ha? Taas na ba yung edad? Sakit na yung Andrea, oh. Oh, init na kuya ganun. Ano si mutugo? Pag tigna mabukan madugay na sang tiyod na ini kana gud magmasag na sa pagdit. Dali na sa akin. San Kiyo, gini. Ana na sang tiyod ng lakaw. Sakit Ano naman. ng lakaw naman? Bakit ni sa sino? Ay bagkid sino mo ba no? Oh. Dami kay bagkid. Ano ba? Gilis-hilis pag yun. Sus. Water na. Dara. Tagamay. Ano dito? Ay, inom ko ulit. Ang number 1 nakasakit ano yung mga luton ka. Anong kaso mo? Ang taas lagi percentage tapos sa kadagunit. Okay. Amo na grabe na. Wala ko. Why? Siguro, hindi na kong sugot, hindi na ko pumahaw eh. Mahal siya. Ikaw ano di mo mamahaw? Di ko kagwanta na boss kana di mo kaon. Nana ba siya sa una? Di ko kagwanta. Ano ko sa unang Ngano man mamuan jud akong tiyan kung binuhi ba. ngita na. Hoy boss. Kaon na boss. Hmm. Siya. Kabuhi man kalaban na na. Time na kayo. Ya madugay mahadlok na ang tao. Ano na yun? Mo to ihahap. Ha? Ito po ah. Bila yung play mo ba? Doon na ana jud dire. Tisyo, be. Dali! Balik ka na. Dili nagahay kayo. Balik ka na. Oh, wala na. Wala na. Uy, umiinom ikaw na ulit water, please. Water. Oh, ulit water na. Ang Karan ka rin. Uy, ko ba nga na ilog? Pakita naman ito. Diyan na kudugma. Hindi tigagma. Pwede lang naman buti. Di lang maligo. Dilak maligo. Oh. Ayaw naman eh. Ayun ba? Inom lang kuhan ron. Laksan ni parang music. Pag maglilo, relax. Nindot mo na siya. Ay, si Saan mama. ba? Wala. Ikaw. Wala si mama uy. Bigay. Wala. Sabi ko mama. Bigay. Wala ko din. Ay, sigali na ba kasi gilot siya ko. Ayom, naksak ba na ayom. Wala pa ko'y kaon ko. Tao na. Asa? Mamanoktok ba no? Wala pa dito ko'y kaon ko. Alo, eh, pag ano ko sublon, tinan mo? Dali. Yeah. Scam na. Magkakais balay is pangayo. Buang. Turtol na kadugayan. Scam ka to ba? Scam. Na-advertise rin nun, ads. Scammer ka. Ganang sa smart na buong advertise ano. 1, 2, 3 po kasi. Ay, papaday ka ma-register.
Sa sika pagyud na naman. Nagramos naman ko. Panuhot ra mo gud ako angkot. Ang kalang maayo kayo. Nang ka. Daghan dere nga Sakit mo. uban nga mag-mobilizer na mga ni dere magdala. Sumna. Terus kahilot sa may bagong pa-admit ako magkuan uli. Kasi pag obserbahin lang kung hilot. Pag maghilot, murag uli na siguro eh. Uli na lang. Datos makasave ta, no? Ay, kaya mag-admit po, no? Ate mo na lagi maglingon, di mo sige kuan. Ano sukor mo ato ako nagsakit. Kaya ako, eh, dagan-dagan, kung natabangan, eh. Nalang mo nga. Sa pagpunta na yata niya mo. Sorry, ito ba? Malit ko. Tumukuha, ina. Gutom ka? Raya na mo eh. Gutom na siya. Ito na. Mamili na dara. Ate ko. Dili. Ito sa buwan. Kasi narito doon. Ato na rito? Hindi kwarta. No, gawa, taga-baligya. Dito sa gawantan. Hindi gawa si Madres wala. Ano yan? Kuan ba? Murag night market. Ano ha? Fishball? Baseball, french fries, mga... Ano, murag food kuan siya ba? Yun lang ang pailag. Gusto na namin ito. Sige, daan. Saan matadong? Sangit na? Ano niya, gamay kalot, buro tagkalit. Ano, nasangit ba? Recommend po kagi mas mo ya. Hmm? Recommend po kagi mas mo. Ano siya recommend? Kanang ga ingon kasi mga manghilot mas mo kanang itlog na Bisaya. Mas mo? Ang customer. Gani oh. Sultian siya nga. Mas mo na. Oo, ako yung ginako na. Di lang yun to. Dili ko na to. Gani. Samot kag kaluya na. Ako ana na iya. Di ko nag-recommenda na. Kung na mo kuhan, bahala mo. Basta dili ako gikan. Iluton ta ka, saka ka mainog tubig. Maka-dehydrate man, nakadagan na natumba na. Di nga lang, ano man mo abli ang habol. Tuyapan. Grabe, singot ko na. Today na maayo. Ako dili ko marekomenda. Kung maayo man siya, sige, pero dili ko gikan sa kuha nga. Uy, okay man na, hindi ko man sila okay. Pero dili ko, ilot lagi ko. Ilot lang. Yan naman para sa imo yan. Ha? Para sa imo Ano, tanan kasagaran mo Hindi, manghilot kay ko. kan mo guna sa maka-dehydrate mo guna. Nga di man ko tanan pareha og gibati. Nya karon gusto ka nga magawas mo singot. Nga luya kay ka. Mahinig yung Gusto ka magtuob, inom na og tubig daghan, nagpaso. Ka singot man ka. Dahilo daan. Pero li palili ikaw ba na basin matuyapan na ka. Nagana na nako na. Ano bangon. Grabe do kaya naman mo dia oy. Gable wala. Makaluya niya, di ba? Luya na kay kondisyon. Pag once na masingot ka ng tuob, luya kaya. Kaon jud ka na. Wala palit na ka. Pwede naman.